My little baby Troy Tukov is now 1 year old. Kadali rajud in town kaayo sa panahon, parang kailan lang. Huy! Hi guys! So nanami diri sa venue guys. Taran! Kami pa etawo diri. Wala mong design guys. Ang food. So, mauni ang venue guys. Mao na ang mga design, mao na iyahang loot bags and mga party hats. Ako adjuling ka-ikan guys ang kaning paing-ani nga party kay lagi first birthday man sa ako ang firstborn baby. May palangga, baby Troy. So, mauday ni ang iyahang kuan guys, ang iyang giveaways, mga macrame keychain and kaning mga tote bag para sa mga ninong and dinang and sa family. Kani ang giveaway sa mga bata guys, na ay board, na ay pencil, sharpener and eraser. Tapos kaning pabitin-bitin para sa mga bata guys. Na naglisod in town mi asa namo itaod dapit. Troy. Bisa mo ba na? Hoy, ang remote na Troy, Troy. Hi. Kumusta man? Kumusta man? Oh, gaman Troy. Oh. Dance pa siya oh. Wow. Awa mag-dance sa bibi, oy. Anak ko. Hi guys. Hi guys. Ala, laganahan kayo sa design ba? Mga suga. Yay! Clap your hands, babe. Clap your hands. Yay! Alright, so once again, good afternoon, maayong gabi. Baby, Troy Luzon Tukov. Ayan, palakpakan naman natin the grand entrance of our little boy. There you have, ladies and gents, baby Troy Luzon Tukov. Oh, di ba? Saya-saya. There you have, ladies and gents, our little prince. There you have, ladies and gents, Mr. or the baby Troy Luzon Tukov. Ang mga applause, please. Palakpakan naman natin. Ang napakasing natin bata. Alright. Again. Oh, everyone clap your hands for our baby Troy. Ang saya-saya. Alright, happy birthday, baby Troy. All together, let's say, happy birthday, baby Troy. Ayan. So, thankful pud kayo mi guys no, kadaghan pud kayo nakaari sa birthday ni Troy. Ang among 100 packs para ni sobra-sobra gyud siya. And kana guys, na mga family, friends, close friends, mga ninong and ninangs na sila na nakig-celebrate sa amoa. And thank you so much guys sa mga greetings. Love you. Bye-bye.